Hi, Han. Hello, lubos na rin. Wala lagi to. Panuol ko din po. Sige, mag-asbuk. Ipagbabukas ka. Ay, tambok! Joke. Sweet. Nagganong nag-sweet man ka. Ano mo di ay? Buot ka. Maghagro mo ko nimo. Ano ba? Tingnan nakaka-sweet sa mong ex sa una, no? Sa maabot. Ay, naku palagi. Maabot naman nun sa ex. Grabe, utok ba? Wakit ka. Sweet-sweet ta. Kay gimingaw man ka. Masuko. O grita mo sweet-sweet. Masuko. Asal lang itong lugar eh. Ayaw na, Jipre. Oh, no! Trabaho na ko si mong mga kalihutan sa unang panahon nga, di pa tauyab. Han, sige na ba? Suko ba? Natural na pas naman na. Sige na, sige na. Ano lang na to? Di ka ganag, masuko ko. I-date ko ato si Niflex sa ubay. Ta! Dali na ba? Sige, bago pa yung itong iPhone 16 Pro Max ba? Niya Ano karon. na kay Igang ka? Diyo lang to kay na aircon. Kunya, mas mahal dito dito kapon. Wala may kwarta. Mahal ka, for lagi ka. Ano ba? Grabe yun ay mong utok ba? Pag ilis na siguro tayo. Ah, itong puro mawa tayo ilis ba? Tana, dali na. Dali na, Han ba? Dali na. Ay, saragod le. Ikaw pa yun akong baktas. Asa mo na ng Cineplex? Sus, doon na naka-adyo na lang nakapurok 5 barangay pati maubay buhol. O, kompleto na na ha. Let's go. Sa ko pa yun na ingat. Oo. Lindot na to kay maka ara-ana ka. Dah, dali na. Ano? Dali na. Gagi. Naana ta diri. Naan yun? Dali na kay musod na tahan. Ay, sahan. Kaya kaya na ito na bayaran? Kasi mahal na ba? Sus, dili lagi barato na diya. Naka-afford ba nga kas iPhone 16 Pro Max? Ano na yun, Cineplex? Dali na. Dali na. Oh, tanawa. Pwede pa dito baka-order pagkaon dire. Wala, barato na diri yan, kay. Sumo sa tisa, tag 47 ra. Nguyong, tag 53 ra. Yung ganisa. Oh, ayaw na nabasa ha kay Puti ka may barato ra ginoy, patata na masud na ta. Oh, abot na ta. Ginoy mo. Aga na. Ay, welcome ma'am sir to the Cineplex where you can chill like a villain. Familiar lagi ka. Di ba ikaw tong nagbantay sa Shumaya, no? Wala naman lagi pagka dire. Hi ma'am, doble kayod niya ako ma'am, kaya nabi atay uyab ka gwapa. I'm sorry ka nang pila nyo ang per room direct. Ay sir, tama kayo mong pangutan na sir, barato na kayo dire sir. Kabulot atong movie room sir, 350 na good for 4 person. Na, free popcorn na pag yun na sir. Bali 2 hours na siya, no core cage. Kuya, oy, na-memorize man niya. Tabangan na hug daw, bi. Hi, my love. Tabangan ka na, Sana bi. Ay, wala bigdikik baby, palang si boy. Ah sir, katrabaho rin ako. Unsay katrabaho nga uya bago nimo bantay ka lang unja ha? Nakol po ba? Uy, unsa man naman gitanaw? Ay, wala, i-check rin ako, pasig na armas sila lumba. Tanaw na kasi.